Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, ikaw, O Ginoo. O Ginoo. Usa ka higayon ni ana, dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug miingon kanila. Kinsa katong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa katong dili mupas-an sa iyang krus sumusunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og ture, tun-an una niya kini ug iyang banabanaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kun kini dili niya buhaton, dili mahuman ang ture, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon ug ang tanan nga makita sa gisangputan mubiay-biay unya kaniya. Ug moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og turi apan dili di ay makahuman niini. Kun ang usa ka hari nga may napulo kalibo ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kauhaan kalibo ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kun makasukol ba siya sa maong hari. Kun dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag bensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygod ikaw, O Kristo. Nakahinomdom ko usa ka mag-uuma nga dunag siya'y suki nga hiktan sa iyahang binuhing kanding diha gyud tunga-tunga sa iyahang uma. Kay nakabantay siya nga dunay metal diha siyang tunga-tunga siyang uma nga nagpurma og circle, no, ang maong metal unya lig-on kaayo nga mahigtan sa iyahang kanding. Ug usa ka higayon nga samtang iyang gikuha ang iyang kanding kay iyahang gipainom og tubig didto sa ilahang balay, nahibong siya nga diha ay nitunga nga helicopter. Unya ang maong helicopter didto gyud sa tunga-tunga siyang uma. Unya pagtaod-taod ni hug og pisi. Unya katong iyahang gihigtan sa kanding, mausad ang gihatag gihigot sa helicopter, unya gibirah padung sa taas. Og didto ilahag yung nakita nga ang maong metal, ang ubos di ay ato usa ka banga, no? Unya sa maong banga puno gyud siya sa treasure, which is gold. Ug niingon taon ang maong mga silingan nga nakita, sus dato naunta kayo ka kung nakita pagkaato kaanogon. Niya na gyud ang mga silingan. Mga igsuon, ako ni siyang gisgutan, kay akong matandi ang ebanghelyo, ang pulong sa Dios nga sama siya og treasure. Nganong sama man siya nga sa usa ka treasure, kay kini moingon tangpo nga precious kaayo matag usa ka nato. Kun ato lang kining taligam-an ang maong treasure, mao nang moingon gyud ang matag usa, anugon. No? Anugon. Mo nang sama pananglitan diha karon sa atong unang pagbasa. Nindot kaayo ang pahinomdom sa pagbasa, mga igsuon, nga duna say kinahanglan nato nga pamalandungan nga ma-relate nato karon sa atong ebanghelyo. Kaya ang unang pagbasa niingon, kung ikaw mahigugma ngadto sa uban, natuman nimo
ang giingon sa mga propeta. No? Natuman nimo ang giingon sa mga propeta. Imong gituman o natuman nimo ang unsay giingon diha sa balaod. Because when we love others, it is already fulfillment of the law. Sukuhi karon sa giingon sa atong Ginoo, kung ato nga pamalandungan og maayo, matod pa karon sa Ginoo diha sa atong ebanghelyo, kinsa katong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan, inahan, igsuon uron sa panadiha, dili mahimo akong tinun-an. Munang kun kabantay ta, kun ato gyung hunaon og maayo, lisura ana ang sa unang pagbasa, mahigugma kasi mo isig katawo, you are already fulfilling the law. Pero dinis Ginoo, kung imo nang dumtan ang imuhang kana bitawng og dili ka magdumot sa imuhang isig katawo, dili ka mahimong tinun-an. Sa ato pa, muingon dayta Father, nga kinahanglan dumtan nato ang atong isig katawo. Literal ra pod kay na ato ang pagsabot. Apan atong gamiton kini mga igsuon ang common denominator. Unsa may common nilang duha sa unang pagbasa ug sa ato ang ebanghelyo. Ang kanang gitawag nato LOVE, which is love. Naghisgot sila og gugma. Pagpahinomdom ka nato mga igsuon, ang Ginoo karon sa ebanghelyo bright kaayo. Kung ato gyud nga pamalandungan, kay ngano man kinahanglan gyud ay nga mangandam ta. Matod pa karon sa atong ebanghelyo diha sa gisgutan nga magtukod kag building, mudiretso ra day kariyag tukod unya wa ka magtan-aw unsa imo angayan nga preparahon. Sa ato pa kung magtukod gani ka, do nagyoy preparation. Pagpahinom da mga matag usasad nato mga igsuon, naghisgot man kugugma. Dili ka makasangyaw o gugma kung ikaw mismo wala ka makasinati kung unsa nang mahigugma. Sayon kaayo ang gipakita sa itong Ginoo. Sa ato pa, it needs always preparation. Kinahanglan nga magtuon jud ka. Kay mao man na ang pagka-disipulo, mao man na ang pagkatinun-an. Matod pa sa Ginoo, dili ka mahimong akong tinun-an kung dili ka makaagi og mga niungon ani. Kay mao man na ang tinun-an mga igsuon sa atong Ginoo. Every day we need to learn in our everyday life, everyday journey. Kinahanglan makat-on sad ta. Mo na nga kung dunay mga problema sa imong kinabuhi, ayaw gid nagbiyae kay matod pa sa atong Ginoo, kung dunay cross padayon. You need to face your difficulties and you need to keep up with your struggles. No? Kay dihang dapita, makakat-on man ka. Tanawa go na karon mga batan-on mga igsuon, nga wa mag-agig kalisod. Tanawan aninyo, diferensya gid na sa mga karaan nga grabe kaagi sa una nga kalisod dinhi, kalisod dito. Tanawa na mga batan-on karon nga hayahay kay kinabuhi. Di ba inig-abot og kalisod, no? Makasinati sila in the future unsay may tabo. Depression, uso kay na. Depression dayon. Kay ngano man, wa man mag-agig kalisod, di man ka-appreciate sa kinabuhi. Pero kining mga tao nga nag-agig kalisod, unya nakasugakod, giatubang nila ang maong kalisod, di ba? Pagka nindot o pamalandong anang maong tawhana diha sa iyahang kinabuhi. Og nakat-on yun ng maong tao. And if we learn, then we become a disciple of the Lord. Kasi I have said a while ago, sa ako pang giingon, dili ta makasangyaw o gugma kung ikaw mismo wa ka makasinati kung unsa nang mahigugma. Dili ka kasangyaw o kalisod kung ikaw mismo wa ka makaagig mga maglisod ka sa imong kinabuhi. Sa ato pa,
Sa matag adlaw nga tanan, sa matag adlaw nga tanan, unta, no? Unta, kita mamahimong tinun-an nga kada adlaw nakakaton sa gitudlo sa atong Ginoo. Pangayoon nato karon dinhi sa atong Santos nga misa nga ang tagsa-tagsa nato nga nakadungog siyang pulong. Unta mamahimo ni nga treasure matag usa nato aron kun mahimo ni siyang treasure matag usa kanato, it also become precious in our everyday journey aron magamit nato sa pagatubang sa atong mga kalisod. Aron sa pagatubang nato sa atong mga kalisod, makaatubang naka, mamahimo natang tinun-an sa atong Ginoo. Amen.